Labing maayong manggugubat sa kasaysayan, Alexander the Great. Sulod sa 8 ka tuig, gisakop ni Alexander the Great ang lapad nga teritoryo gikan sa Macedonia hangtod sa India. Nagtukod siyag 70 ka syudad nga ginganlag Alexandria sunod kaniya sa mga nasud nga iyang gisakop. Si Alexander the Great ang iladong komandante nga mibuntog sa ikaupat nga bahin sa kalibutan o gidayig kaayo. Bisan ang ingon nga bayani usa lamang ka tawo nga nagatubang sa kamatayon. Ang luna, di inibutang ang akong lawas, suman ako mamatay, pipila lang ka yardang kwadrado. Aron makuha kini nga mga yarda, napil din ako ang dili maihap ng mga kaaway, ug nagdagan og linibo ka milya. Sa edad nga 33, namatay siya sa taas nga hilanat sa laing nasod. Bisan tuod anaan niya ang tanan nga materyalistiko nga bili, gahom, bahandi ug dungog, wala siya makapangandam alang sa walay katapusang kalibutan ug sa katapusan siya namatay. Ang bahandi, dungog ug gahom niining kalibutana dili magdugay apan walay kapuslanan at tubangan sa kamatayon. Busa ang Dios misulti kanato sa pag-andam alang sa espirituhanong kalibutan, din ana ang walay katapusang kalipay. Kinitungod kay ang atong tumong dili ang atong unod kundili ang atong kalag. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma. Ang kinabuhi nga walay kahibalo, bahin sa walay katapusang kalibutan, walay bili. Ang atong mubo nga kinabuhi dinhi sa yuta mo ang oras nga mangandam sa walay katapusang kalibutan. Unsa ang angay natong buhaton aron makaadto sa walay katapusang espirituhanong kalibutan? Ang walay katapusang espirituhanong kalibutan nga walay kasakit o kamatayon. Ang lawas nga madunot dili makasulod, apan siya lamang nga adunay kinabuhing dayon ang makasulod. Nan, sa unsang paagi kita makabaton o kinabuhing dayon? Kung kita mukaon sa unod ni Jesus ug miinom sa iyang dugo, kita makabaton sa kinabuhing dayon. Si Jesus misaad nga ang pan ug bino sa pagsaylo mao ang iyang unod ug dugo. Busa katong nakabaton og kinabuhing dayon pinaagi sa pagsaylo makasulod sa espirituhanong kalibutan, diin gawas nun silang mobiyahe sa universo. Atong tan-awon ang walay katapusan nga espirituhanong kalibutan kaysa pag-usik sa atong kinabuhi, pagtutok lang sa materyal nga kalibutan o pag-apil sa balaang saad sa kinabuhing dayon.